Local Water Utilities Administration o LUA nakatakdang mo take over sa Cagayan de Oro City Water District o COWD aton sa nagpadayong water issue sa Dakbayan. Apan Board of Directors sa COWD ang supak niini. Ano ang report? Adlawng Biyernes, May 17 ning tuiga, nagpagawas og statement ang Local Water Utilities Administration o LUA alang sa nakatakda ning pag-take over sa Cagayan de Oro City Water District o COWD. Upat ka mga punto ang gihatagan o gibug-aton sa LUA sa maong takeover. Gipasabot sa LUA nga tumong sa ilang unyang pagdumala sa COWD. Lakip na ang pagpatuman og viable non-revenue water program, pag-operate sa pasilidad, sistema o propiedad sa COWD sa epesyenteng paagi, pag-address sa mga giingong irregularidad sa accounts sa COWD o obligasyon sa LUA, suppliers o mga consumers, o ang pag-implementar sa uban pang measures aron masulbad ang ubang kalapasan niini. Sa mong takeover, hulipan sab sa LUA ang kasamtangan General Manager o Board of Directors sa COWD. Among resolusyon, migawas usa ka adlaw human ang mando ni PBBM sa pagbisita niini sa Cagayan de Oro City. Apan sa mong plano, supak niini ang mga Board of Directors sa COWD. Base dito sa nakalatag o nakalatid ng mga rason nganong ilang i-take over, wala man katutanan sa balaod nga gi-allow ang pag-take over under PD 198. Sigon ni Kanyo, walay basihan ang LUA nga mo take over sa COWD. Labi pa nga wala sila'y utang sa ilang loan. Gani, advance pa kuno ang ilang pagbayad sa LUA. Pag-question ini before the courts, no? Naaman tay daghang legal nga mga pwedeng mabasihan kung unsa ang gamiton nga pamaagi. Kay kita nagatuo nga kini walay basihan nga pagka-take over. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.